ikaw punin sa Espiritu Santo, you are not filled with the Holy Spirit and you pray, kanay mo pagampo madungog. Kapan dili matubag. Dili matubag. Kaya ano, unsa ang pagtubag sa Dios sa imong sa imong pagampo nga wa man gani kamo. Unsa tayong analogy niya? Wa kamo gamit sa yawi pag-andar sa imong auto. Oh. Now, unsaon man niya pagpadagan na, pagpadayon siya mo pagampo, unya matubagon nga wa man makaandar. Wa man ka ma-filled with the Holy Spirit. So therefore, that is a requirement of every believer to be filled with the Holy Spirit before asking in prayer, petitioning in prayer. And therefore, kanang pag-ampua, mauto akong pagutan na lagi, ang tanan bang pag-ampo sa believer, matubag, na ay mga klase sa tubag sa Diyos. Kung ikaw filled with the Spirit, right? Mga lagi na, may yawi. Once you're filled with the Spirit, you start praying, anha ra maklaro nimo ang tubag sa Diyos. Nadungog na sa Diyos o tubagon sa Diyos ang iyong pagampo. Okay. Unsa man ang mga klase sa tubag? One is yes. Tubagon ang imong pagampo sa Diyos. Yes. Kung na imong pagampo, nga na imong gikinahanglan, o you need something, God will say yes. Usa na sa iyang pagtubag. Unsay uban? Kainday, wait. Okay? Okay, wait. Unsa may katulo? No. Nabay maybe? There's no such thing as maybe. Why maybe sa Diyos? It's either yes or no. Di mada o pigpihik, di mada o unsa. Imo bang palanahan ang Diyos? Ino ni mo Diyos, daghan mo ko binuhatan. Siya ro no po kag di kahatag nako. Di mada ang Diyos ingon ana. Usahay man gud ang tao ba? Tungod siyang pagka-scientist, usahay na iyang mga pangayo, ang iyang mga hangyo sa tao nga murabag daang bulada. Iyang adadon, iyang i-apply sa Diyos, di mada. See? Mo na nga, that is outside of the protocol of God, protocol plan of God. So therefore, it's either your prayer is answered yes, positively, or wait. Kaya naapa siya, the best, paminaw nini. Ang plano sa Diyos sa mong kinabuhi is the best and the highest. There's no such thing as good. There's no such thing as better. His plan for you is the best. Muna nga kung ikaw na imong ampuan sa Diyos, ang iyang tubag para nimo is the best. Manang may iwagan siya, wait, kuwata. Apan ang tragic ni ini, kaya daghan mga itong di kahuwat. Apurado man. Diyos, karon na ho Diyos. Tapos tilang, gikinahanglan dyan ako ni Diyos. Tiyaw ba? Murabag, pursigiron mo ang Diyos nga, dili mada. Presyoron? Di mada na. O presyoron mo ang Diyos. Kaya ang iyang pag-iyon niya, wait, iya pa nang iya pa nang ibutang sa hustong timing. Of course, ang Diyos gabalansi na tanan. Iyan ang gibalansi. In eternity past, wa pang tanan, ang tanan wa pa, iyan na nang nahibawan. Unsay imong ampuon, kung karong gabi na imong ampuon, nahibawan ang Diyos sa kaniyang wa pa ang tanan. O ang iyang tubag, giandam na po. You see? Mahibawan lang nimo ang iyang tubag, listen, kung ikaw nahibaw sa pulong sa Diyos. Protocol, plan of God. You have that perspicacity, you have that keenness, you have that cleverness, as far as the Word of God is concerned. You have,
unsa nang saga natong gipanggamit? May baw animo unsay mini, unsay tinuod, unsay mini? Discernment. That's the beautiful word, discernment. May baw animo unsay mini, unsay di. Kung ikaw nahibaw sa tinuod. That is why this is the only way nga ikaw dili mata sa mga paglingla ni Satanas, magic ni Satanas, sa iyang mga mini nga mga buhat. Kung ikaw nagatuon sa kamatuoran. You see? I talked to somebody about nining mga crimes karong panahon na grabe. Basahon niyo mong mga mga periodiko, newspapers, grabe. Puno og mga violence, puno og mga crime stories. Mao ni mga favorite mga subject sa mga newspaper men, mga media men. Bad news is good news for them. You know that? Unya, pa'y mo. Kini mga media men, kung wala na sila makita gyud nga unsay ilang ika-imprinta diha sa ilang mga balita, sa ilang buhaton. Sige suruy, nangita sila kinsay gahilak. You know what I mean? Kinsay gahilak na ay problema. Ilan ang isinstitutionalize dayon na ay problema mo na. You see? Labi mo nang mga crime stories kanang panahon na ay kanang sa nga ni kining violence in the home, kanang mga child abuse unsa diha, ilan ang institutionalize domestic violence, domestic problems. Mao na tanawa, makita kanina sa mga kabataan karon, mga violente na kanunay, tanawa ang ilang hunahuna. This destroys their mind. This affects their minds. No, ang media can be useful or can be destructive. See? Mo na nga ikaw nga magtotoo who has doctrine, may baw na niini. Especially, di lang kay kini mga crimes. Ha? Katoong istorya may itong crimes kung gihitubag ng dritso. Ibawag ang ano? Ang mga tao karon negatibo sa kamatuoran. Matay gitubag. Wa ko moingo negatibo sa doktrina, negatibo sa kamatuoran. Unsay bot pasabot? Unsa may tulo ka kamatuoran nga hibaw anak? Laws of divine establishment? What else? The first, the gospel? Unsay sunod? Word of God? And laws of divine establishment? Daghan mga tao karon wa magani magsunod sa laws of divine establishment. Mo ni karon kagrabe ang mga criminality sa bisag asa. You see? Kay why pagsunod sa kamatuoran? Wa ko mo specify what kind of kamatuoran. You see? O ikaw nga magtutuo, naibaw na kag unsang kamatuoran na ang bot pasabot para nimo. It's doctrine. Mao na bot pasabot. You see? Ug ang mga unbelievers karon, negatibo sila sa kamatuoran, sa laws of divine establishment. They are against the government. They are against all the laws of the land. Mao na. They are unbelievers. Or, on the other hand, believers who are supposed to study doctrine and apply in their life, mix doctrine with faith. That's the only source of happiness. Mao nang negatibo man sila, mao nang nagkagrabe ang kahimtang sa atong palibot. Di lang kay kana. Ikaw nga magtutuo, you know very well that wata mag-atras sa atong panahon, nagpadung tas unahan, we are moving forward. And rapture for you is supposed to be the greatest hope for you. O nagkaduol na kani basing on the happenings karon sa kalibutan o sa especially diha sa Middle East nga where the center
ang sentro sa Battle of Armageddon. Diha man yun, diha magagira o the Lord Jesus Christ will come back. That's the second coming. With you. Kita, makakita. Di ba katrilingan? Mukuyog tang Ginoong Kristo manaog o iyang patyon tuntanang mga sundao dito sa Middle East. Are you not thrilled? That is more thrilling than any thrilling movies ngayon mo makita. Kung sa mga adversides, mga thrilling, mga Schwarzenegger, o kinagabihan the Lord Jesus Christ, the creator of niining tanan. He is going to kill in just by the word of by the word of God. Patyon niya. Thrilling. Patyon ang mga unbelievers. Ug karon kining pangitabo, mura na ni og introduction. Di pa ni mao na Battle of Armageddon. We are heading karon nga ikaw magtotoo, way pagtuon sa pulong sa Dios, wa gyud kay alamag na rapture na di ay ug tingali moingon tong imong mga higala o mga members pamilya nga nahibilin mga unbelievers. Tuan na kay si Bible balik. Kailan? Bali, nga kasi Bible, si disturbo, ang tuto kami, magpahayahay kami, di ka pahayahay, kay Bible, yun sila, tuan na, nangawa na sila. Bali. Samuel say. Tinoon na. Mauna nga, ikaw magtotoo, ikaw lang, ang trilingan, nining panghitaboy. Thrilling. Magkaalam o ka-thrilling nga ba? So, kining atong pagtuon, mao ni paghawa ni ining mga butang na nagpanghitabo. That is why we have to put doctrine first in our life. That's the only key. And God will do the rest. Because virtue can only be acquired inside the divine sphere. Virtue love is otherwise called the feeling of the Holy Spirit love. Kung sa may pasabot sa feeling of the Holy Spirit, do you know what? It means this: a desire for and acting in the greatest and highest interest of another person. Ano yung pasabot? I repeat, it is a desire for and acting in the greatest and highest interest of another person. A desire for and acting in the greatest and highest interest of another person. And this is derived from John 3:16. Ano sa may gisulti ni John 3:16? Ano sa man? Ano sa man? Len, mga kibot-kibot yung mga ba diya? Ano sa man? John 3:16 is? Very good. Very good. Memorize. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. Got it? So, that is the meaning of the feeling of the Holy Spirit, a desire for and acting to the greatest and highest interest of another person. Ang tanong nila, how will you be happy in life as a believer? Kamu nga nagpadayon na sa atong Bible study ni taon-taon na, murag mo automatic lang yun na mo suday sa mga unang may bawa na kayo sa ito ba? Pagtanong ka na ko, how to be happy in life as a believer? Do you know? This is it. This is it. This is it. This is it, to be happy in life as a believer. Details in life? It's okay. I'm not a slave.
to the details. I'm the master. In other words, you can control. Ikaw makakontrol sa unsa pagka kanang imong imo bang desire adto sa mga details. Lahi ng imong priority. Mo pasagot. You see? So, even if you have all these details in life, money, cars, house, loved ones, ano pa? Properties, savings bonds, tuway daghang mga depositos, tanang bangko, na Stalfed, nasa, ano sana mga bangko rin Huwag mo yung mga bangko ba? Huwag mo ko deposito ko. Tanang bangko. Ay, Great Western, mo rin mo anak ko. Great Western Bank. Allah, deposito. Sus, mo na. Are you happy with this? Will you be happy as a believer? Will you be happy? Because there is something over and above. Upon kung believer ka, nawa kanining butanga, you do not possess this. You are a slave to these things. I'm happy kung daghang kong sapi sa bangko. I'm happy kung naami happy. Party mo sa diya. I'm happy. Kung wala may party, di na ko happy. But as a believer with doctrine, maparty ba, makwarta ba, hinigugma ba, unsa ba diya tanang mga butang, unsa ba na. There are many people na, even believers, ang ilang kalipay na asa mga butang, kwarta, auto, name it. These are details of life. Apan wa man sila doktrina, they do not have the capacity for these details. They do not enjoy. They are not happy. Don't you know that the happiest people on earth are believers with doctrine? But the most miserable people in the world are also believers without doctrine. That is why life is fabulous with doctrine, but miserable without it. That is why to be happy in life as a believer, you must have knowledge of Bible doctrine. Knowledge of Bible doctrine. The stimulus is there. The Word of God is the stimulus, Bible doctrine. And ang imong volition, the response, nahuwat ang Diyos sa imong response, pinagi sa imong volition. The big V. Remember the big V? There is the positive pole and the negative pole. Mayroon pag positive ko, you appropriate doctrine, you have knowledge of Bible doctrine, plus doctrine mixed with faith. Ang doktrina nga itong ito na nini, mixed it with faith. Palihagod na sa magmasa ka o siminto, o ano sana? Kanang bahas o tubig. Di man mahimong tinuod, siminto, kanang siminto ra, yung way tubig, o way bahas. Make it concrete. Mao po na ang Bible doctrine. Make Bible doctrine, mix Bible doctrine with faith. Ang doktrina nga itong itunan, imo ka ng tuuhan, and then the condition of doctrinal reality. Doctrine is more real to you than any detail or anything in life. More real ang doktrina. More real than your wife, than your children, than your loved ones, than anything that you can think of. Yung kalibutan. Doctrine is more real. And then, plus sa imo ng paghimong reality na ang doktrina, there is that divine viewpoint lifestyle. Mahimo na ka ng lifestyle sa mong kinabuhi. Mahimo na ng automatic sa mong kinabuhi. Mabot ang problema sa mong kinabuhi. Mulunod ka. Salamat, Diyos, meaning problema. How many of us can say that? How many of us have problems in life?
na moingon ka, Diyos, salamat na yung problema. I know you can solve it. I know you have provided the solution already. I know you have a purpose for this problem. Apan, paraghanan na to, pa man mahimong klaro o tinuod ang doktrina, na may problema, sabi ko rin, paita. Nangaot na kandaan imong, imong o, paita, wala na po yung mga problema, ha? If you have these problems, you are making this stress in your life. Ang mga problema, ba, disaster? Correct? Any problem, big or small, disaster. Wa kay sweldo, wala kay trabaho, di ba disaster na? Ito na naghanan na musil di ba post office? O mo ka ba sa newspaper? Naghanan na aburido na wala trabaho. They cannot cope up with the stress in life. Labi nga din yung Amerikaw. Stressful kayo din. Pag-abot na mo din ni sus, paita mo yung Amerikaw. Labi nga sa ato, nagkamatagmain. Tawag mo sa tagol. Tuwa na. Tuwa nag-andam na siya mong pato, sinusinin gautaw na. Pinhe, imuntan lang nito. Stressful, right? Therefore, any problem is disaster. Now, once imong tugutan ang mga disaster, mga problema, pagsuod diha sa imong kinabuhi, nahimo na ka ng stress. In other words, it is your volition again, mao'y giagad sa Diyos. Imo bang pasunlon ang problema diha sa imong kalam? O imo bang asgangon pinagi sa doktrina nga nahimong bahin sa imong kalag, imong gituhuan, kay ikaw naklaro naman imo nga tinuod ang pulong sa Diyos. Tinuod naman kanimo ang pulong sa Diyos, real naman kanimo sa imong kinabuhi. Therefore, use it. Pumubot ang problema. Ayaw tuguti ang problema sa pagsuod diha sa imong kinabuhi. Pagni sa pagsud. Mga sa mga sud. Natural. Sa unang-una. Kardi. Musud din sa mga nauna. Problema pa, ha? Pasudla diha. Nahimo ng stress. It becomes stress. And the Bible even says, ngakon, ang stress na gani magalihok sa imong kinabuhi. Mo na nay muhari sa imong kinabuhi. Tanawa. Na ay panahon nga muawas na. It affects your nervous system. It affects your imong kinabuhi. Mo na mahimong ulcer. Correct. Stress ulcer. Kinsa man ang nagbukat ato. Ikaw ra. Tanawa, ikaw ra kanunay. Kanunay gining prinsipyo mo barog ay nakalimti. Man is always a product of his own decision. Imo ra bang desisyon na imong gipasod ang problema, right? Correct. Tinuyuan sa imong buhot. Ngano man ang Dios nagaingon, ayaw na pasudla, laay akong pulong. Lupi na, problema, nga di makasod diha sa imong huna-huna. Problema pa lang, gauna ng imong problema. Huy, sana man ang anak, umapuhon asa ka to. Wala pa'y problema niyo mga anak. Ambot, giulsir na tingali ko karon. Wala ko'y problema ani. Mga bata, nasilsil ang pulong sa Diyos ug makahimon sila sa pag-asda. Wala ko'y problema, asa na sila. You know why? A child with doctrine, ang bata nga may doktrina, di na kinahanglan imong bantayan kada oras ug asa sila. Ay nga naman,
they are responsible because the authority that controls, that overrules, ruling their life is already Bible doctrine. Doktrina na. Di na kinahanglan, uy, anong ito yung magbuhat to? Di na kinahanglan. Because they have their free will, they have their volition. So, mga itong mga anak, muwatin ko party pa. Okay. Go ahead. Di na kumiyo. Isang oras sa kumuha, kinahanglan no. Because they know. Maunang ikaw nga ginikanan, wa kay problema. Kung ang imong anak, imong gianan, o imong agak sa pagtuon sa pulong sa Diyos, o nahimong, klaro, tataw, tinaw, nahimong tinuod ang pulong sa Diyos as they grow, and they become responsible, not only responsible, successful, and victorious believers in life. That is why the Word of God kinaklaruhan diya sa Salmo. Ang usa ka anak nga barog na sa pulong sa Diyos is happiness to the parents. But kung ang anak walay pulong sa Diyos, nagatubo nga walay pulong sa Diyos, is a disgrace to parents. That is the reason why kining society has full of what? Crimes. Mga batanon, wala pagtakon sa mga ginikanan. Wala pagtakon sa mga maestra. No more. Gone are the days na ang mga batanon mayroon, good morning, sir. Good morning, ma'am. Labi na sa ato, muamin pa. Natiguang. Karon, itsa puira mga tiguang. Lahi na karon ang panahon kay nga naman. This society, this world is getting more evil and cruel and worse. It's not getting better because it's in the Word of God. Unless they will turn back, bubalik sila sa pagtuon sa pulong sa Diyos, putting doctrine first in their life. So God will do the rest. That is why, tubago na ko to, how to be happy in life as a believer is knowledge of Bible doctrine. Making Bible doctrine real to your life, and it becomes your divine viewpoint lifestyle. Lifestyle na gudi mo. Di na human viewpoint. It's divine viewpoint. Just, ayaw mong klaruhan in divine viewpoint lifestyle. Huna-huna sa Diyos. Maunay, imong di huna-huna. Huna-huna, ba? Huna-huna na sa Diyos ang imong di huna-huna. Di na huna-huna sa tao. That is what we mean by divine viewpoint lifestyle. You see? And then, you go forward, application of doctrine to experience. Imong i-apply na sa imong kinabuhi. Problema, kalipay, relax ka, kanunay na kang mao ka muda, be it in adversity or prosperity. Munay na abutan ni Pablo. Apostle Paul reached that point. He has that capacity for life because he reached that ultra super grace, which is supposed to be our goal. Apan, kinsa may ultra super grace na nato? Wapa ginta gani kaabot sa super grace. Ha? Mo pa'y pagsugod. Correct. Kaibaw kung sa ang super grace, masayabot pasabot sa super grace. Do you know what we mean by super grace? Super grace life is fantastic. Super grace life is you have the capacity for life. Marvelous life. You will enjoy life to the fullest. Kinalamian ang kinabuhi. But if you reject doctrine, it is not a priority in your life, then huwag yapon. Di yapon magsilbi ang imong
pagkinabuhi. Miserably lang gyapon ta, there is no happiness. So the real happiness that we can have is only through doctrine, kini nga atong gibuhat, paghimong klaro tinuod na gyud sa atong pagkinabuhi. And then once we have this, we have reached the portion nga kita tungod sa atong pagkapositibo, pagtuon sa puno sa Dios, mao kini ang mga hiyas nimo, your characteristics nga imong maangkon. Excuse me. You will be occupied with Christ. Okupado ka na ni Kristo. Why? Because you are now on the God emphasis side. You now have a dynamic spiritual life. Dynamic. Not necessarily a dynamic personality. Personality has nothing to do with that. Your personality is not sin. Personality is not sin. Kanlain personality ang tao, right? May uban nga mga smilingon, may uban mga mugutot, murag simod o ganang dakdaka sa bado. Hindi? Sinangupin, o. Sa sagbayan o tuwalya. Ang silog. Personality. Kanlain. Naapoy mga maayuhon, naapoy mga bayuton. In other words, these are personalities. Panapoy mga matsuon. Matsunurin. In other words, these are personalities. Apan dili sala ang personality. Ayaw nakalimti. Dili sala. Now, personalities can be developed as you continue growing in the Word of God. So, as a victorious Christian, nga ikaw, tungkol sa imong pagka-okupado na ni Kristo, kailangan ka sa God emphasis side, you have that dynamic spiritual life. Kinahanglan not necessarily a dynamic personality. Ikaw, you are free from any mental attitude sin. What are the mental attitude sins nga itong gitunan na? Daghan. What? Pride, jealousy, what else? Ha? Ano sa ito? What mo ka memorize? Pride, jealousy, bitterness, hatred, vindictiveness, implacability, envy, guilt feelings, fear, worry. Fear, worry are sins. Anxiety, self-pity, maluoy kasi mong kaugalingon, sins before the eyes of God. You know why? Natan ako nimo. Nganong sala man ang pagkaluoy sa kaugalingon? Nganong sala man? Nganong sala? Kaya nga no, kini anak ni sa number 1. Kinsa may gitutukan mo? Ikaw. Kadaghan man ta mga kasi natin mga tao nga sige istorya, mag-history sila. Ay. Diba? Ay. Sila, kaugalingon nila. Self-centered. Therefore, self-pity is sin. Ang imong kanang okupado sa mong kaugalingon. Kaya bang pag-okupado sa kaugalingon? May pagkapikon. Diba mo sa pikon? Sensitive. Kanang hinsakdilan, hinsakdilan na gamay. Sila. Mura ba hibi-hibi? Kita ba mo hibi-hibi? Kana, wala may hibi-hibi ni Amerikano. Kana ba hibi-hibi? Yung kanang namutikyot ba yun na? O, mau ba na? Touch me not ba na? O, mauna ang picture sa usa ka tao nga self-centered. Okupado siyang kaugalingon. Sensitive. Mabot ito nang giuna na lista sa Diyos. Pride kay maunay gibuhat nga sala sa unang binuhat sa Diyos ni Lucifer. Pride. Therefore, ang kining mga atong gipangisgutan, I hope kini mahimo na ning kasilsil na ninimo
kining mental attitude change kay we are we are using doctrine to counter this personal sin. I mean this mental attitude change. So kining mental attitude change, by the way, kining matang sa mental attitude change, sa kanahuna man, this is the worst kind of sin. Worse